Good morning guys! Ako na po ni Junjun Oliver o gidadyan ka mo sa ako ang YouTube channel Junjun's TV. Karong buntaga guys, nasa dami nga diri sa lungsod sa Ubay. Inja niya sa ila Doktor Entero nga clinic kaya akong ipa-check up si mama magpapa. Kaya si mama lagi nalagi ijahang ugahip mga mag 2 weeks na ni. 2 weeks na dyan inja. Sabi kay sakit na siyang lower abdomen maning mag-idadid sa danhe. Ijahan na lang pag ipa-check up og si papa og apil kay kanang ijahang tuhod og ijahang kanang hawak. Makit ni sila na anja. Manang na kamolo na si jahang. Ikuan sa nurse. Okay, so timbang na po. Hala ko mo timbang diha. Mother pangumbati in town mother. Hindi na po si father. Interview na po kung ano siya record si mama dan yung kanon na yung mag-decision how that unan he ano man na usat turn on kay ano man po siya ma-audition ulit kay audition man eh poblasyon 4 bagong number mo sir, bagong number. Ang barang batang. Apa ini mo? Dili ka ba sa dili ko sa dili? magsige makagihi umong tuhod Kahit tinggaw man, parang pag-adlaw ba, sige mag-ibigay. Nag-adon ng dibati ka. Ay, ako ang nag-ibigay. One hour later. One hour later. so guys gikan namin dato ila Doktor Entero and waday ko ka video dato sa son pag check up kay karang di pwede no photos no videos allowed sa ato na dun sa pan sa doktor so manang wata naka video dari tanang video dari kay kutas naman nung naong gida silang duha ang gidangan ni sa governance kay maniud to Dito rata to silang duha na nag-date late Valentine's Day nilang duha date sila din sa Gavens grabe ka Many hours later. Bam
Dara mo. Adon ni kay tona ni. Wa pag sabaw. Wa pag loto. Baka. O, jarag ilahang full date. Grabe ka. Kiss. To, nakitag dangas. Muna ilahang ko namin sa Juan Gavens Restaurant din sa Ubay. Chichalak, chicharon bulaklak. Tuna grilled. Beef stick. Kani panjud ni si Jan gitojud na ihjag baloto nga way kuan. Way sagol kay bawal man ni mother. Og dara ang fish nga fresh fish. Mamsa. Ayan. Okay na, wa man may loto lagi. Puro na natasudan. Sudan naman ka ni taon lang eh. Og ang nag-iisang Coca-Cola. 1 hour later. Wa kahurot. Dagan pagsobra. Oh. Oras na po pag-shout out guys. Unang-una, kining comment sa ato last na video nga gi-upload. Daghang salamat Ma'am Edina Cañete. Yeah, thank you so much for you ma'am. And happy birthday sa papa mo, Junjun TV. Stay healthy and many more birthdays to come. Thank you so much Ma'am Edina Cañete. Another comment gikan gihapon din imong video from Edina Cañete. Amping Junjun TV, safe drives always. Yes, salamat ka Ma'am Edina Cañete. And another comment guys from Pilisa Taghap. Yes, you're always watching Ma'am Pilisa Taghap. Daghan salamat kadto kaninjon tanan sa inyong mga suporta sa kuno na pagtanaw sa atong mga video. Sa man mga comments sa last sa mga video and kanang duha man ka video hang na-upload, so niya ang laing video guys mo ni mga comment gikan datong ikaduhang video nga atong i-upload. Unang-una, again, thank you so much Ma'am Pilisa Taghap. Yes, daghang salamat kadto Ma'am Pilisa Taghap. Okay, ikaduhang shout out guys, ikaduhang comment. Daghang salamat Ma'am Ginalene Elevera. Happy birthday sa imong Papa Junjun TV. Thank you so much sa inyong mga greetings sa birthday sa akong father. Yes. Another comment guys from, thank you so much, Agnes Akaso Ranili Duyog. Yes, daghang salamat. Silingan nga nakaroon ka sa Qatar. Shout out sa tanang mga OFW dyan nga nasa Qatar. Labi na ni kanahong silingan nga taga Del Monte, Agnes Akaso Ranili Duyog. Okay, daghang salamat sa inyong tanang suporta. Another shout out guys. Another comment guys from Gerald Jano. Hawraning kay kanang pan kay grabing kagmadya jud agkoan, kanang karo ko kada sa Antiohos. Loy laman si Junjun TV guys. So kanganha ko Ubay Public Market long time ago na malit og buwad. From Gerald's Journey. Daghang salamat. Sawa pa ka subscribe sa YouTube channel ni Gerald's Journey, please subscribe sa YouTube channel ni Gerald's Journey guys. Another shout out, another comment from Ma'am Edina Cañete. Daghang salamat Ma'am Edina Cañete. Daghang jud kayong salamat ninyo kay kanunay jud morning suporta ni Junjun TV. Yeah.
Okay. Another shout out gihapon nga to ni Agnes Ranili Duyog. Another one comment. So, mo ni mga comment na to guys nga. Mo ni nang comment na to sa atong duha ka video nga tong gi-upload kay. Katong duha ka video ang na-upload ng adlaw. So, salamat sa inyong pagtanaw, kanunay, suporta ni John Jones TV, ang tambok na vlogger. Oh yes. Sawa pa nakasubscribe sa atong YouTube channel, please don't forget to click the subscribe button kanang puwa guys. And painomdom ijawat sa mga mamisos ni John Jones TV pohon. Yes, dako ng tabang ni John Jones TV guys para sa mga mamisos. Daghang salamat. Tumuhin na lang ko. Goodbye and God bless to all. Bye-bye. John Jones TV will now sign up.